Ayong hapon everyone. Naptos tong likod dere. Namilo na punta kay matay gilabhan kagahapon din na. Uga naman. Uban basa-basa pa. Naay nang utana sa kunay kalainan sa amahan o sa inahan. Ang amahan katag na siya sa iyahang makaprovide lang sa iyahang pamilya. Katag siya og kwarta. Pangasaba ra sa siyang anak, makaistorya. Tawag na siya responsable sa iyahang pamilya. Ang inahan, mas dako siya og responsibilidad sa iyang pamilya kay ngano sa iyang pagkaburo, sa iyang pagkaminyo pa lang daan. Pasan siya sa iyang tiyan, sa siyang kabulan. Nag-sacrifice na siya na. Kay ngano, di pa po nalang maburos sa siyang kabulan ni mong daladala. Wala pa kabalo nga sa imong pagkaburos, hindi pa panganak nimo mamatay ba ka o dira ato kutob ang imong kinabuhi. Mo giingon nila nga ang imong duha ka tiil, ang isa kanang kuan ka maligtas ka ba nang mabuhi, ang isa paglungkas kamatayon. Nag-sacrifice na ang inahan ana. Sa iya pagpanganak ana, imo na panganak sa imuhang anak, munang gipanganak ug magdaot ang imuhang anak kasama mo atiman, di ba? Mama ang mo atiman ang inahan. Mo na siya atimanon nga maulian ang imuhang anak gikan kilantan. Dili ganan mo kaon imo siya pilininan sa angay niya kanon. Monay trabaho sa inahan. Then ug mudako na imuhang mga anak, eskwela na. Hatod sundo rin mo sa eskwelahan. Nya un ay problema sa eskwelahan, ang inahan pa mo atubang, nabray amahan nga mo adto sagara inahan jud amo tubang. Kahuman uli sa inahan gikan sa eskwelahan. Magluto, manglaba, manghinlo. Unay trabaho jud sa inahan. Dili pwede ang inahan nga makrelax-relax. Siya pwede mo stop, siya pwede mo pause sa iyang trabaho. Kay ug muundang sa iyang trabaho, unsa na ray panganon sa iyang mga anak, sa iyang bana. Ug di kalaba ang inahan. Isa gadaot ang inahan mo bakod lang gihapon kay para mo atiman sa iyang mga anak, sa iyang pamilya, iyang atimanon. Kay ug ang inahan undang stop sa iyang trabahoon. Way kanon, hugaw kay ang balay, way suuton. Unang dili makaingon ang uban nga hayahay kayo ang kahimtang naraka sa balay ng trabaho. Dili lalim ang trabaho sa balay. Naara ka diri sa balay kay imong routine, gatuyok ra perminti sa balay. Lahi bitaw uban nga inahan nga sa tawag nang wala anad sa trabaho sa balay. O mapundo sila sa balay o mag-leave sila. Mas maayo pa daw mo duty sila kay pag mo duty sila, di human sila trabaho, pwede na sila makarelax or hard o cellphone samantala naka sa balay. Way kahumanan imong trabaho. Unay kapait sa isa ka inahan. Ya, pagkahuman og taga-ag sweldo sa bana, kulang pa ang sweldo nga ihatag. Kay ngano sa garaan basta trabahante ang bana, na trabaho ang bana mingon labi nag tapos sa bulan mingon daghang kaltas. Kaltas sa SSS, kaltas sa pag-ibig, kaltas napay naay gilon. Kaltas to niya, pila na ihatag. Walay reklamo ang inahan o tagaan og maora na ihatag sa ihang bana kwarta. Siya na'y mahala ana unsaon pag-igo taman sa kinsinas nga kwarta. Imagine, dili dali ang papel sa isa ka inahan. Ya og naay mga problema sa pamilya, inahan ba mo kuan mo sa pupo, walay kita ba mo ang amahan og naay magtay na imong libak na kuan mo intrata bagod ang papa dili ba, di ba ang inahan jud ang mo kuan mo atubang sa mga problema. Unang proud kay ko sa mga inahan nga kana bitaw naa sa panimalay ang trabaho kay dili jud dalim ang trabaho nga naa sa balay. Tanan na kuan ni tanan mga trabahoon matrabaho jud na except og katong mga inahan nga naay katabang
murag hayahay ra kay kahimtang. Pero katong wala jud katabang na ikaw jud mismo tanan ang gatrabaho, proud jud kay taan na kay di lalim ang atong trabaho diri sa balay jud. No di. Pagkahuman ug malingkayatan lang nato og lantaw ang ato ang mga anak na nato makuan ignunda yung tag-irresponsable nga pagkainahan. Diba? Gamay lang sipyat sa inahan ingon dig irresponsable. Unang ang papel sa inahan di jud makuan. Dili kabayran. Dili makaingon ang uban nga hayahay kasi nang kay bana ubang kanang kuan bana kay mingon deg yahay kana siya kay inar sa balay kung na siya taga kwarta pero be baylo kuno tabi kamo na adre sa balay kami mo trabaho kaya mo nakasulay na ko ana mga katindira nga kanami sa kung kalagot ba biyaan ako siya diri sa balay kay tuod jud lalim kayo suma na unsa ang mga anak nagkamuritsing sa hugawa ang balay gaugdos ka hugaw ha then about anang kuan ihatag yung kwarta sa inyong asawa mingon na mo okay na kay gitagaan og kwarta nako then og tagaag kwarta ang asawa mingon dig gitagaan na ko kwarta gitry pro na ko na mga katindira kay kana bitaw napay ubang bana bitaw nga kuan sa tawag anang gidak-an silang sweldo ba sige nya pagkahuman mangay pa sa sobra pero usa ka dako ang gihatag gitrayan ako na sa una mga katindera nga gihatag nako tanan para kakuan pud siya ba nga dili dai lalim mag-budget sa mga pananglanon nagitry ugi kuha siyang gilistahan nga mo na ipapalit kahuman binako kumpleto na tanan na short pa dai sa iyang gihatag sa iyang ihatag niya na akong kwarta na sure pa dai siya paano niya napalitanan imagine pero kita babae tagaan rataan na og kaning anak kantidad pero mapalit ato tanan kay ngano man ang babae kabalo mo budget jud ang babae mangita og ang pinakabarato og pinakadaghan diba ang lalaki o sila'y mangumpra basta mo na ilista mo na paliton shirt pa diba mo nang dili mo magkakuan sa inyong asawa nga kuan ba halahon lang ninyo ba sabot ato mga bana ng mga palahubog na kusog kesta na mandagmal manumbag sa asawa hunaw-naan nyo daan gamay ra kay mong responsibilidad ha imo ka ako o magdaot yung anak kakaya mo bantay 24/7 dili no inahan ra kaya anak magbantay bisag kapoy na kayong lawas, bilar, atangan dyan na ang anak. May magdaot. Talag sarap pong lalaki nga, kabalo og trabahoon sa balay. Nga mura pong bayi. Nga mo nang, proud kay ko anang mga mama bitaw nga. Housewife gina sa balay. Okay. Ato ang mga trabaho diri sa balay. Di kabayaran yaw pa jud tay sweldo no kay o magsweldo sila magkuan sila helper kulang ra kay tanan mahal ba kay magpa-helper sa pintahon jud tanan-tanan kulang ra kay ang sweldo ninyo jud magpabayad pa inyong mga asawa o dili ra to ang update mga katindera mo na yung kalainan sa inahan o sa amahan. Thank you for watching.